lingkod no sa tanan may buntag ka natong tanan nining kabuntagon ang atong ibanghilyo ang atong Ginoong Kristo naghatag og panikignan no ang pagtulunan gikan sa kahoyng igira. Ang atong Ginoong Kristo naghatag og panikignan or sumbanan may tungod sa kahoyng igira ug ang tanang kahoy nga makita. Makapangutana ta sa atong kagulingon no nga unsa di ay ang kahoy. Ang ana sa kahoy mga igsuon mangpatana sa atong kaugalingon. Atong hinumduman nga ang kahoy gibuhat sa Dios nga maayong tan-awon kanato musugutag sa dili. Amingon man kahoy walay kinabuhi. Pero giunsa sila sa Dios pag-andam, pagpreparar diha sa ilang bikan pa sa sidling sila hantod nga mudako sila, manahon sila. Tan-aw nato panahon sa maghangin na ang maghangin na sada kita na ng kahoy nga kumplitog dahon. Green lang ang dahon, tanaw ng lasang maganda mag-travel tato sa kagyan nindot kay tanawon nga atong hinumduman nga naag Dios nga nagbuhat ining tanan. Munang makita nato nga mabutang nga gibuhat sa Dios sa dili makita nga Dios. Muna ato makita nga naag Dios nga nagbuhat na. Mausab unta kita diya sa atong mapadayunon nga pagpangalagad sa Ginoo. Kahoy gatagan og importansya pagtagad sa Ginoo. Kita nga may kinabuhi unsa man atong response mas labaw pata sa kahoy. Pero kahoy man lagi to. Pero ang kamo kinabuhi. Kami na kinabuhi pero bata pa sa kuan pero mura pag itoy. Pag mudako na mo paak naman, musungag naman. O sa di na. Okay, nanamay kaugaling yung prinsipyo. Wala lagi mahimo dia. Murang mo mangginon tagid nay atong panig-ingnan nga ibutan ta lang sa ministry itoy pa o rosa ba diha sa kadugay na dili na maminaw dili na mo kansa musungag na sa kinsa las authority o sa las leader sa kung asa gipahimutang nga ministry dili maayo tan-aw no muna nga bantayunon gyud kaayo gyud atong kinabuhi no kun dili ang kahoy dili mo produce kay kini panlangin nga gikan sa Dios. Mao unta sab kita natay mga bunga diha sa atong magkadugay ta. Mubunga lang ta pinaagi diha sa atong mapainobsanon nga kasing-kasing di sa matag adlaw. Na ang pasensya nga mabuhat nato ang angay nga mabuhat nato. Musab kita mga igsuon, kumusta ang atong kinabuhi karon? Nahimo batang panalangin sa atong nahimutangan ngadto sa uban? Kita rayon makatubag na. Dili ba kita nga mahimong kapandulan sa uban sa atong mga silingan o isig ka magtuto? Muna nga diya sa matag-adlaw kinahanglan nga mag-examine kita diya sa matag-adlaw na ano to naman dili ta mga tao nga mga perpekto
Muna ngingon nga ato yung usisahon ang diya sa matag adlaw ang atong kasing-kasing kuna-kuna. Kay diha ang Dios magapamuhat diya labi na gid diya sa atong paglawig. Importante ang atong paglawig diya sa mapadayunon nga pag-serve diya kaniya. Sa katapusan, manghinaot ako nga mabuhat nato unta ang gipiyal sa Dios kanato dinhi sa kalibutan. Mo gina iyang tumong og tinguha sa atong kinabuhi. Bisan tuod ay mga sitwasyon o diha sa atong diha sa atong mga tagsa-tagsa ka pamilya, dili naman ito malikayan. Pero dili buot nga muundang na lang kita nga dili na mo padayon diha sa pag-serve o pag-alagad kaniya. Ato ginang sa gumbangon o dili ta mapapildi na lang sitwasyon kun dili magampo kita uban sa tabang sa Ginoo. Kung asa kita niya gipamutang mga igsoon. Either obispo ka, pare, diakono, clergy, pastor o tanan mga ministry simbahan o asa ka nagtrabaho ka sa gobyerno mo ginay kinahanglan nga mubunga kita diha mga bahina mga igsoon. Busa dili nato ayun naman o ang iyang pulong mga igsoon. Usara gid na sila. Dili na to mabulag ang iyang pulong ang kay miingon siya sa iyang Ebanghelyo sa versikulo 33 sa last part sa itong Ebanghelyo ang versikulo 33 ang langit ug ang yuta mga hanaw apan dili gid mapakyas ang akong gisulti. Hinungdan man nato si Kristo iyan ang sulti nga matuman gayod dili sa atong kinabuhi bisan pa pila ka henerasyon nila sa unang siglo ngadto sa ikapila na tangakuan karon. Pero ang iyang pulong magapadayon gina kay kini dili gi mo balik nga kawang sa atong makinabuhi. Atong hinumduma gina nakoy basahon diha sa katapusan nga bersikulo sa Jeremias kapitulo 1 bersikulo 11 ngadto sa 12 nga nag-ingon nangutana Ginoo mitubag ako sanga sa kahon. Bersikulo 12 unya mingon ang Ginoo muginay saad sa Dios dinhi kanato nga ang iyang pulong diha adlaw-adlaw magtubo. Maunsa nato pagtubo kana mga pulong pinaagi sa atong pagpaambit labi na gid sa iyang ebanghelyo unsa ang gugma ni Kristo dinhi sa ato makinabuhi diya sa matag usa kung asa kita gipahimutang niya alang sa kamayaan sa iyang ngalan. Mao na tong ebanghelyo gihangyo tanan sa pagpanindog.